Human mapahibaw ni Cebu City Mayor Edgardo Labella nga dako ang posibilidad nga mausab ang executive order kabahin sa curfew mga simbahang Katoliko dinhi sa Sugbo, posibleng adunay duha ka kasaulugan sa Misa de Gallo sugod sa Disyembre 16. Si Nico Sereno sa report. Sa misa subay sa kapistahan sa Immaculada Concepcion sa Mary Help of All Christians sa Barangay Buhisan, nagsugwak ang mga manimbahay. May mga barangay tanod hinuon nga gabantay sa gawas sa simbahan. Mato ni Father Mar Balili, Kura Paroko, nga musaulog sila og duha ka Misa de Gallo. Ang una, alas 4 sa sayong buntag, ug laing schedule pagka alas 5:30. Matod sa pari, pamaagi kini aron mabahin ang mga parokyano nga mutambong sa Misa de Gallo. Laing simbang gabisab ang ilang sa ulugon pagka Disyembre 15. Pwede po alas 4 o alas 5:30. Magdepende ni sa EO sa atong mayor kay mao man ang balaod sa atong simbahan nga we will always submit to the EO of our mayor. Midugang si Balili nga ang church grounds nga gigamit tungod sa lighting sa mega Christmas tree ug angels, butangan og mga lingkuranan sa mga manimbahay aron kalikayan ang paghugup sa mga deboto. Gani dunay pasiaw o kabahina sa pahinumdom ni Balili gabii nga isusama nga ang gikatupad sa lingkuranan sulod sa simbahan maoy nagdala sa COVID-19. Hinuon mato ni Arsobispo Jose Palma, bisan ang kagamhanan miangkon man nga sulod sa simbahan maoy labing luwas gikan sa pagtakboy sa COVID-19. Bisan ang government officials na recognize ang simbahan usa sa pinaka-safe kay pagsulod usa la entrance, washing of hands, temperature. Apan miangkon si Palma nga nabalaka ang otoridad nga dili malikayan ang paghugup sa katawhan sa gawas sa simbahan. Hinuon masaligon ang arsobispo nga kanunay ipanawagan sab ang pag-amping, magsulob og face masks ug likayan ang pagbisita sa simbahan kung dunay hilanat. Pero ang ilang worries when people go out of the church kay wala na daw control. Pero we still believe na with the spirit of amping. Uban ni Clifford Lumayag, Nico Sereno, Balitang Bisdak.